Brad, may buntag. Okay. Unsa may atong Bible verse karon nga adlaw? Bible verse karon nga adlaw. Gikan kini sa mga Salmo 90 bersikulo 2. Dito nagaingon nga sa wala ko pa buhata ang kabukiran ug wala ko pa himua ang kalibutan, Dios kana. Walay sinugdanan ug walay katapusan. Hey Brad, unsa may atong Bible verse karon nga adlaw? Bible verse na karong adlaw ang Malakias chapter 3 verse 6. Mao kini ang ako mao ang Ginoo ug dili ako mausab. Brad, unsa may Bible verse nimo karon nga adlaw? Ang Bible verse ato karong adlaw is Genesis 1 verse 1. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang kalibutan. Brad, unsa may atong Bible verse karon nga adlaw? Unong 1:3 verse 20. Ang Diyos labaw pa sa atong una-una ug nahibaluan niya ang tanan. Brad, unsa atong Bible verse karon nga adlaw? Jeremiah chapter 23 verse 23. Ako ang Dios nga anaa sa tanang dapit ug dili sa usa lamang ka dapit. Walay makatago gikan kanako.